Hello perlok ni jaga ka video ngan pen e phi kumno ban pen so lang u Facebook jong phi bat u Instagram kaban kong phi ban pli u Instagram jong phi nang ta sa nang ne ya ka profile ne nang ta sa nang ne lai klik itu nang ta sa nang ne account center nang ta sa nang ne ka profile ne nang ta sa nang ne ar account nang ta sa nang ne ar Facebook account nang ne continue nang ta nang ne allow and finish adding Nice.